Mga inday mamahaw dala pa ni udto. Nangapira di ko ganina o kuan pares o pan. Unsog ano. Lumpia. Tawag walain. Ang malabot be. Mangga. Ngayon yung kaon ta ngayon dahil dana pa niyo ito dili ka sa bugas. Gara lagi ka dong. Hanggang kung sausawan kay dakang kay sili. Siling haba, siling ang kan pag labuyo. Takot tubig sa kung ano. Inom ko. Pagtukag yung kumukhaon mga inday kaya. Kahapon di ay nagpalit sa pagnaan ni. Tagsing ko pambuok. Ganina pagpangtangan ko agi ko usab. Taguan na lang aroy. Tag 4. Ang kagumikag may hangin na kong 3. Against the light. Akong alihan o kuan ng bag. Against the light siya. Pintaha. Pintak chotay kay matakuban. Against the light, yung siya mo inday no. Tungod mo siya sa suga. Di ba pwede ulit magsuga kay puting ngit-ngita sa amo. Maramig nasa langog. Sa langog na imong gipuyan, imong gipanabangan. Na, bahala na lang nang naipuwa mga inday, naipuwa kay akong gitabig para di mo against the light. Namitay buwad ay wako nakasugba. Amin ito ikaw buwad. Basta lumpia akong sudan kas kay ko. Kay basta lumpia kas kay ko sudan basta lumpia. Ay taba bebe. Kara mo ka.
Daghan pa kog lihokon. Naglibog na kog unsay na kog lihok. Grabing daghan na gyud. Kay pag uli na kog gikan sa eskwelahan, kapoy manggod maglakaw ra, maglakaw manggod ko kay na budget ba. Nang kasave sa abay ko ipalit na lang, ipalit og mangga. Kuan. Tawag ani. Galakaw ko pag uli na nangapi ko. Kuman akong pangapi. Natugog balik. Makta ko kay alas 11. Ako'y tagaroon nga labong kayo. Gabi ako katagod kay ikapoy na ko eh. Ikapoy ko gabi. Alas 12 lang ako katog. Na. Kuan. Naghimo pa ko kay hotel. Dagan. Grabe lihok ko. Kung lawas, lisod kayo. Bali-bali. Dagan pa kayong hugason. Ang anak ko, naman ko anak ko nga ulit taon na. Tapulan din siya. Dito ba maluoy inahan? Hilakaw lang diretso niya na may mata ganina. Alas 10 na kapin. Na. Pag mata, lutog lumpia, kaon, ligo. Hilakaw na sa eskulahan. Ang hugasan na mo, grabe daghan na. Digit siya kakuan. Pisa kapila pa ni mo hinayog sulti mo lang. Lahi na jud kay mga bata karon ay lahi ras kani adto. Ang kami sa una guli gikan sa eskulahan tos bukid. Kuha de galon, udi balde, lukdoon, udi sinangayon ang galon. Layo kay mong tubig. Among tubig puso, parang bumba-bumba ba. Basta layo. Halos tungat sa oras ang lakaw. Linya-linya pa kaya kang mangawd. Diyan. Uy. Di mo ito kay basig na manakop. Trabaho na. Ay, sigo sa tubig. Kimi nga ko, inununan nga isda sa bato. Hagdo na ko turong kumbanag ulit. Naghapon. At yung merkado. Na ako isda.
Hmm. Hmm. Kasi naman ako nga. Sige. Ang virus ko mangga kay 32. Pero, batuhon man niya. May paho man niya. Nato sa bukid. Sa kong ugangan. Pasad lang ni dito. Dito po sa amuang bukid. Daghan po kayo ni dito sa yuta sa akong lolo. Pasad na po ni dito. Di maato. Pero diri syudad. Kakaon man tuod ta pagpalit tag mahal. Naitag 50 kilo. Pero kanya ko swerte na ni kay binuok. Kahapon tag 5. Ganina tag 4 ug tag 3. Ibabaan nila kay kuan nang tawag ani way nahalin murag paminaw ko ako rin ni palit kay pag-agi na ko gani pati panagkana tigan pag isod atong bauna na nga dako makabusog yun siya mga hindi kay huwan ako ning dugag sa kanon kay busog na kay buhok. Napay nabilin ani dili pa kayo ang nani ba kagumkom pa kani kong video hindi wala ni edit kay di ko kilalo wa po ko edit nga cut bana wa ko ana di po ko kay ba mo gamit ana di sa ko kay ba mo edit og ari ipo sa YouTube di direct ni organic ug unsay kuan dire sa kuan akong video jud wala di ko kibalo mo butang sticker or caption nga parang padanis kuan ito lingaw ra ko ning upload god lingaw lang ba dali hagod sa Facebook. Shhh! Di lagi anong rape lagi magkuan. Mulingaw ba? Usahay ganahan, ma-upload sa hindi. Upload. Sabi tapulo na.
Busog ka na ko eh. Salamat, bebe. Maligo taron dong ha. Ikaw man ako dong. Ngayon na akong lumpia. Ay. Mahutay naman ni unya good. Ang ako yan yung lumpia gabi eh. Saba, bebe. Ano yung saw-sawan nga hang. Madang sili eh. Ngayon ko na sili. Ginutong kami ang kasayang. Kitang ilok, lagom. Lamig yung hang eh. Maglusingos dito ba? Tabang. Tapay, 2 kaliso. Ayang. Yung okay lang tadi ato. Yung lamisa. Hasol kay mag haklad-haklad sa lamisa. Busog na dyan kong inday. Salamat sa iyong pagtanaw mga inday. Humanakog kaon.